Gipaubos na sa state of calamity ang Biliran Province tungod sa pagkaguba sa Biliran Bridge. Kinihuman apektado ng ekonomiya sa lugar tungod sa dili na makaagi dinhi ang mga truck nga nagasumpay sa probinsya sa Leyte. Gikabalakan sa dila karon tungod sige ug ulan. Sa Zamboanga del Norte, nagresulta og pagka-landslide ang ulan. Nagpadayon sab ang road clearing dinhi. Gisabayan sab og ipo-ipo ang pagdaot sa panahon sa Palimbang, Sultan Kudarat. Anaa sa 30 ka mga panimalay ang nangaguba dinhi. Sa Negros Oriental, girekomenda na sab sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council ang pagpaubo sa tibok probinsya sa state of calamity. Tungod gawa sa pag-alboroto sa Bulkang Kanlaon, anaa sab ang hulga sa lahar tungod sa padayong pag-ulan. Sa Camarines Sur, miabot na sa 8 oras ang traffic tungod nagka-landslide sa dakong bahin sa kalsada sa Barangay Paraiso sa munisipyo sa Santa Elena. Padayon sab ang pag-repair sa naguba nga Andaya Highway. Sa Cagayan, dili na maagian ang pipila ka tulay tungod sa pag-awas sa tubig, pati ang mga umahan lubog sab sa baha. Aksidente sab nga nahulog sa kanal ang usa ka SUV sa munisipyo sa Tuawu tungod sa kadanlog sa kalsada. Kalit lang matud pa nga anaay ni overtake sa sakyanan. Swerte na lang nga mga panguslang ang naangkon sa maong driver. Ako si Bril Montalvo para sa 1PH.